Nabati og maayo sa 246 ka mga individual o pamilya sa El Salvador City ang tinuuray nga serbisyo sa Kapitolyo Provincial human makadawat og tag 5,000 pesos matag usa ni atong adlong Biyernes, Marso 5, 2021 sa Taytay lungsod sa El Salvador City, Misamis Oriental. Ang payout sa nasangpit nga dapit mo ikatapos ang adlaw nga gipahigayon sa Provincial Social Welfare and Development kun PSWD kauban ng Department of Social Welfare and Development kun DSWD-10. Giubanan og gisaksihan sab kini sa mga representante ni Governor Bambi Imano nga mao sila Board Member Dexter Yasay, Board Member Gerardo Sabal, Board Member Nancy Madhos, uban ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kun PDRRMO sa El Salvador City. Mitambong sab ang Vice Mayor sa lungsod nga mao si Vice Mayor Agripino D. Estrada Jr. Ang programa gigahinan og 10 million pesos nga kabahin sa serbisyo sa DSWD sa mga kabus nga wala gyud gihinguhaan o gitawag kining Assistance to Individuals in Crisis Situation kun AX. Aron masunod sab ang insaktong pagpatuman sa health protocols, gibahin ang distribusyon niini sa buntag ug hapon aron dili kaayo magpunsisok ang katawhan. Matud sa 62 anyos nga benepisyaryo nga si Mr. Aino B. Deblos, taga Sinaloc, El Salvador City, nga sa una pa nga higayon niya na tagamtaman ang tinud-anay nga serbisyo ni Governor Bambi. Sa una ra dako kayong gikatabang ni Gob sa unang panahon nangayo ko tabang kang Gob bahin sa pagka disgrasya sa akong bata. Dako kayong natabang para kanako o sa akong pamilya para sa karon na senior citizen ako. Tanan nga nakadawat ni ini apektado og dako sa COVID-19 pandemic o kadtong pamilyang labihan nga nagkalisod sa panginabuhian o ang ilang kalisod gibati og maayo sa amahan sa lalawigan. Governor Bambi hinungdan kanunay nga gimanduan ni ini ang iyang mga ginsakupan sa Kapitolyo nga dili magpasagad ug sila gilayon matabangan aron makamalit sa ilang mga panginahanglan. Kauban si Mark Pareha sa kamera, ako si Lambo Gio Denke, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.